O karon akong isunod ang angayan atong buhaton aron atong malikayan ang COVID-19. Virus tibuok kalibutan, virus nga gikan sa Wuhan, aron nga dili ta matakdan, social distancing tang tanan. Uye kung medyo mura kag gisubawan, maayo magsya-quarantine na lang. Baha ug ilong ang sampungan, kamot pirmig yung hugasan. Kunya ato yung tumanon ang mando og tambag sa mga otoridad, dili magpabadlong. Ugaling may sipon ug ubo, ayaw nagtago isumbong isulti sa atong gobyerno. Busa pagpatuog yun mo, magpuyo sa balay aron makalikay, COVID delikado. Yeah, virus tibuok kalibutan, kung dili mo mutuman malakmit sa inyo, daghan ang matakdan. Kunya ato agyong tumanon ang mando og tambag sa mga otoridad, dili magpabadlong. Ugaling may sipon ug ubo, ayaw nagtago isumbong isulti sa atong gobyerno. Busa pagpatuog yun mo, magpuyo sa balay aron makalikay, COVID delikado. Uye, virus tibuok kalibutan, kung dili mo mutuman malagmit sa inyo, daghan ang matakdan. Wow, virus tibuok kalibutan, kung ikaw matakdan malagmit yun migo, dunay madauban. Okay, daghang salamat mga karatsada o ginaot nga inyo ang mga gustuhan.